Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Aniya na kita sa ikakawhaag siyang nga Domingo sa ordinaryong panahon. Karong adlawa, gisaulog sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, ang Domingo sa Misyon o World Mission Sunday. Kining maong kasaulogan, gitagana sa simbahan, alang sa pag-ampo o pagsuporta sa mga misyonero sa tanang suok sa kalibutan, nga nagalihog sa pagpakaylap sa maayong balita, mahitungod sa langitnong gingharian. Mga igsoon, ang matag usa kanato isip mga Kristiyano, misyonero ug mga misyonera usab, kay pinaagi sa atong pagkabinunyagan, nakaambit usab kita sa misyon sa atong Ginoong Hesukristo, kinsa mianhi aron mga lagad og maghatag kinabuhi sa uban. Dinhi niining Santos nga Eucharistia, atong espesyal nga iampo ang atong mga misyonero, labi na sa langyaw nga dapit nga unta, sila magmadasigon ug magmakanunayon sa ilang pagpangalagad. Ingon man, ato usab hinunduman ang atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ug usab ang mga katuyoan sa tanan nga na nagasunod ni ining misa sa telebisyon ug YouTube. Ang mga intensyon diha sa inyong TV screen, ingon man sa atong production crew. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Maigsuon, mag-inursol kita sa tuwang mga sala, arumandam kita pag sa ulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkaragahom sa tanan
o kaninyo mga igsuon nga nakalapay sa kogdako uyamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ko kay Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo kong iampo sa Ginoo atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. Sama
kita. Makaragaw mong walay kinutuban nga Diyos, ikaw ang among gahom og landan, abli ang among kasing-kasing, among magalagay kami kanimo nga malipayon. Tabangi kami sa pagsunod diha kang Kristo. Kini among nga gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ugaray ban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi. Ug pinaagi kaniya, tumanon ang laraw sa Ginoo. Inig katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya, nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mopas-an sa silot sa katawan, aron mahimo silang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salig kami kalimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Ngay gugma siya sa husto ug matarong, puno ang yuta sa kaloy sa sa Ginoo, ana kanila nga madlukon kaniya, kanila nga nagalawom sa iyang kayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Kinukaroy kami, sanglit nagasalig kami kanimo, ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Maani ang takanamo
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ligunon ta ang atong pagtuo, kay duna kita'y Pangulong Pari nga halangdon nga tuan na sa presensya sa Dios si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios. Diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus og unya miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono dito sa imong gingharian na mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imuhang wala. Miingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyo nga gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga ako nga imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, nitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan o makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago o kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o unya giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila o ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan mag-alagad siya sa tanan. O ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad
paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghan nga mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atoang Ebanghelyo nagdala usab sa usa ka pangutana kinsa man ang dako sa gingharian sa Dios. Naglalis, nag-away ang mga tinun-an ni Kristo kay lagi ganahan sila na mulingkod sa tuo o sa wala kay para kanila mao kini ang timailhan kinsa ang dako sa gingharian sa Dios. Gikan sa bakba o pagtulungan ni Kristo, iyang gipasabot o miingon siya, kinsa ninyo ang ganahan na mahimong dako sa gingharian sa Dios, miingon siya, kinahanglan na mga lagad kamo sa tanan. Kinahanglan na magpaulipon kamo sa tanan. Sa ato pa, kung atong tubagon ang maong pangutana, pinasubay sa Ebanghelyo na atong gibasa karon, ang pagpangalagad o ang pagsakripisyo, kining duha, mao kini ang makapahimo natong dako sa gingharian sa Dios. Nindot kaayo ang gisulti ni Kristo sa Ebanghelyo, mingon siya, bisan ang anak sa tao miani sa kalibutan, dili aron alagaran, kundili aron mangalagad. Si Kristo mao ang atong modelo. Si Kristo mao'y ato nga ehemplo diha sa pagpangalagad. Kung atong tanawon ang Ebanghelyo, kinsa man ang gipangalagaran ni Kristo, ang mga masakiton, iyang gipakaon ang libuan ka mga tao nga mga kabos nga nagsunod-sunod kaniya. Ang mga kabos, ang mga gigotom, ang giuhaw, ang mga binilanggo, o ang mga bakol o uban pa. O matod pagani ni Kristo, unsay imong gibuhat sa kinaubsan imong igsuon, imo kanang gibuhat diri kanako. Mausab gani kini karon ang panawagan sa ato ang Santo Papa si Pope Francis nga moingon, mangadto kita sa mga peri-peri aron kita makaalagad niadto mga tao nga diin naa lamang sa matawag nato kilid-kilid sa ato ang katilingban. Pangalagad nga matinud-anon, pangalagad nga nagpadayag sa atong pagkamapawsanon, pangalagad nga nagagikan sa kalimpyo sa ato ang kasing-kasing, mausab kini ang panawagan sa ato ang Ebanghelyo karon. Bisan gani ang giingon na matawag nato mga sakripisyo, nagisgot si Kristo o mga pag-antos kay iyang gitagna ang iyang kamatayon sa krus sa ikatulong higayon. Mauna si Kristo mismo mihalad sa iyang kaugalingon, ang kinatibuk-an sa iyang kaugalingon, iyang gihalad na ang pinakadako na sakripisyo na mao ang iyang kaugalingon. Dili ba sa iyang passion and death on the cross? Mauna nga
pinaagi sa pagpangalagad, pinaagi sa pagpuyo sa kinabuhi, na diin atong iula ang atong kaugalingon na kinabuhi para sa tanan, para sa nagkinahanglan kanato, o ang Ebanghelyo mingon, mao kini ang makapakadako nato, mao kini ang makahatag nato og kasiguruan na kita makalingkod sa wala o sa tuo sa Dios sa gingharian sa langit. Lahi baya ang panglantaw sa kalibutan, unsa o kinsa ang dako, dili ba? Ang kalibutan moingon, kinsa katong gamhanan, kinsa kadtong nay kwarta, kinsa kadtong sikat, maoy gitanaw nato nga dako. Great. Pero si Kristo moingon, kadtong mikuyog sa mga naa sa ubos sa ngalan sa pagkamapabsan, kadtong nangalagad sa mga taong nagkinahanglan, mao kadto ang giingon dako sa gingharian sa Dios. Mga kaigsuonan, atoa kining dalhon ang maong pangutana, kinsa man ang dako sa gingharian sa Dios, nini atong kasaulugan sa Santos nga Misa. Aron atong madala sa kasaulugan ang kinabuhi sa pagpangalagad ngadto sa mga kabus, ngadto sa nagkinahanglan. Aron nini atong Santos nga Misa, ato sab nga mahalad ang atoa usab nga kinabuhi sa pagsakripisyo, pagdawat sa unsang problema, ups and downs, sa ngalan sa kahimayaan sa Dios. Ato ning dalhon sa atoang kasaulugan sa misa nato karon. Nagato ako sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, kay Jesucristo yang anak nga bugtong, Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsag sa mga minatay, sa ikatulong adlaw na bandaw misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga mahal na makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasahiluan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhi. Amen. Mag-ampo kita sa Dios sa mahal, nga mipadala sa iyang bugtong anak, dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad sa tanan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, moalagad kami kanimo Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo. Nga ang tibuok simbahan, ilabi na ang mga nangulo niini, magsangyaw sa maayong balita, nga puno sa kamanggihatagon, kamagpaubsanon, o kamahigugmaon, mag-ampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo. Nga ang mga lideres sa atong gobyerno, magtinguha nga magakaton sa kinaiya ni Jesus, nga mianhi dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi, alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo. Nga wagtangon nato ang kinaiya, nga maulagad sa Dios ug sa iyang katawhan, aron lamang pasidunggan ug daygon sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo.
nga ang tanang nihalad sa ilang kinabuhi alang sa ginharian sa Dios nga may mga balatian. Ayo na unta sila sa Ginoo aron makapadayon sa ilang misyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mualagad kami kanimo, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mualagad kami kanimo, Ginoo. Nga ang mga magtutuong nga ngamatay mahatagan na untag dapit didto sa ginharian sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mualagad kami kanimo, Ginoo. Langitong Amahan ay itugod nga magapos kami sa kalibutang pangandoy. Inunua paambita kami sa kagawasan ni Kristo nga among Ginoo. Maigsuon pagampo kamo nga ako giniyong sakripisyo, kawatan nun ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Kawatan ta sa ginawa sa sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alam sa pagkain o dinaya sa armada, alam sa kapuslanan ng tipo niyang santos sa simba. O Ginoong Dios, gamahanan nga walay hingoin ang mga gasa nga among gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugmaw pasaylo. Maghatag kanamo sa kagawasan sa pagalagad kanimo, sa tibok namo nga kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Imayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagahom sa tanan, angay og matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, ya sa imong pagi sa pagpangluwas. Niyan ni ikaw aron pagluwas ka namo, pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot, nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang paghigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli nini kanamo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Og busa, ug bahin sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay unong nga pag-awit. Santos,
ikaw Ginoo tumuran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan ni pasalamat kanimo. Mipikas og nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama nga pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini, Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo, ug alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, wata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nag-alad kami kanimo amahan, impan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kami giisip na ngayon, na muatubang mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinanami Ginoo ang mga simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma. Ubahan ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang amuha nga obispo, o sa tanan nga mga pari. Hinanami usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumay nga mabanaw sila, kantanan nga nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan na makambit sa kinabuhi nga tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose nga iyang bana sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabuboton at sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, diya kaniya, giyatag na kanimong makagagaong naman, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang duwag o gimaya, hantod sa kahanturan. Gamito ang mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Ama,
kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona ang tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Jesu-Kristo na iyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. E tanawang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, tagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Ipakita ta pananig suna. Panagdahit manaka tanan. Peace to all of you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulang kadtong gidapit sa iyang bangkete. Ginoo niya kamayan ka at kanimo ang pagluto lamang maayo ko. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Stay with me, Lord, for
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo. Magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong litukon ang pag-ampo alang sa ato ang kaigsuonan nga mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aray tudlo ang bertod sa pailob diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo na among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o hari ban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Joseph Intig, ug daghang salamat usab sa atong choir, ang St. Joseph Choral gikan sa St. Joseph Parish sa Tabunok, Talisay, Cebu. Ingon man amo usab kinasingkasing nga pasalamat sa atong mga lector gikan sa parokya ni San Vicente Ferrer dinhi sa Sambagdos, iniining syudad sa Sugbo. Og sa kanunay mapasalamaton gayod kami sa inyong mga love offerings, ilabi na sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors sa inyong mga hinabang og suporta. Alang ni adtong buot musalmot aron magpadayon ang atong pagpangalagad pinaagi sa paghatod sa santos nga Eucharistia ni adtong adunay mga kakulian sa panglawas pinaagi sa telebisyon. Ana agihapon ang atong account name, account number ug ang atong GCash number. Nagpabilin nga maulang gihapon. Daghan kaayong salamat. Tungod sa inyong mga hinabang, daghan ang nalipay o nabulahan. God bless you all. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magayagawom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dalang kalina ni Kristo. Salamat sa Diyos. God's Spirit is in my heart. He has told me and set me apart. This is what I have to do. What I have to do.
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, Novenas, Devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. Books for Teens from Pauline's Media Center. Visit us at Pauline's Media Center Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deuterocanonicals. Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right. Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2.